adlaw ning labay. Ang lami na kay ni. Napagi kandila so ilabay na to ni kay human na ko wish atong birthday nako. Nya before ko mukaon, syempre cake, chocolate, makabulingit ta. Dapat taod ta ni kay mo man gitudlo ni mama sa una ba tong gamay pa ko. What? Butang ta dire para di ka makabulingit. Ay sa ako ray mohurot ani. Nako ni makaya ba ya tonsillitis ani. Me, dali na me, kaon na ta me. Sa muka. Uy. Oh, kadali lang. Kumano lang ako ni diri mapasal ko diha. Sige me, kay lami na kay ikaw cake ba? Sige nagpangamay ang cake. Muta eh. Uy, yung mga batang sipat. Oy, Papa J, agir me! Kumusta ka na, Papa J? Nag-practice kong twerk, no? Lain, nag-twerk po. Ano paglawas sa Papa G bay no? Gani, bay. Kabalo mo, kuha na, bay. Sige daw. Oh, bay, oh. Ay! Kuha, pagmabot mo. Ay, salamat ning labay ra gyud. Hapit pang paksian akong cake. Asa naman to? Me, dali na me, kay kauno na to ni me. Ay, sa ang pagkaon ani nga ang ginamuton. O man di ko nag-andam og kutsara de or tinidor, oy. Magkuha sa kubi. Gaya bun mo tawgon me. Hing agi bi ang mga bata na hapit ta maapsan nga. Hala. Na. Asa ni? Nabuang na. Dili na to. Oh. Sam na siya, oy. Si pangapura niya, pwede ka prepare. Dili nag-prepare ako to ganina diri na ko gibutang me. Asa man dito niya? Manawag ba day ko wala ko nag-prepare gilabay gina kong kandila. Asa man dito di ay oy. Diha po, eh. Tama. Wa ko'y laing pasanginlan anime. Katunduha ka buk bata ning agi ganina. Pataka na pala siya pasangil. Kasi mga mga bata ato. Kaila ka? Kaila kayo oy si Ipok ug si Yasin. Unya, saan man natin naroon? Siyempre pangitaon ako to kasayang ato akong cake. Ug gunitisan mo katong napato sila diha. Dili ra ka hulata ko ha. Sam din naman ni ayo, eh. Asa man to mga bata ato bay? Dapat us unahan ba? Akong cake sayang kaayo. Kini oh, si Ipok ni oh. Pok! Kamu ni Yasin nagkuha sa cake no? Dili, di mo daw ako. Tarong ba? Dili, lagi. Kamu ra ba ito ni Yasin ng agi dito sa balay? Dili, unta ko. Sure daw, sure promise daw. Promise, lagi, dili, lagi ako. Bantay kisam din nagkuha atong cake. Bay, nawala akong cake ba? Bitaw, dili, bitaw ikaw? Lagi ako. Sige, sige, sorry ha. Tusa ko unahan, pangitaong ako to. Papa G boy. Kisam din nagkuha day ato day, bay. Yasin man yun. Sen, tugan tinuod. Kamu nagkuha sa cake no? Dili, oy. Tarong ba? Promise lagi. Promise. Kamu rabi tunduhan ni Ipok ni agi sa balay ha? Dili ikaw nagkuha sa cake? Promise to God, dili ako. Sure? Oh. Isam gid nakuha sa cake, bay. Kamu ra mo gid sa may lain agi sa balay ha. Sige, sige, pasensya kay ha. Salamat ha. Taguta pa ni Papa J, tatakag pasangil, murag na ebidensya. Uy. Isam gid nagkuha sa cake. Agoy di ara oh. Hoy, Dot, ikaw nagkaon sa cake no? Tikik. Ikaw nagkaon sa cake oh. Klaro kayo naglama-lama pa ning baba oh. Ikaw ha? Ikaw nag. Okay, klaro. Ayun na sigkuan dia. Klaro kayo nag-usap ka. Ikaw din nagkuha sa cake day ha. Asa naman to sila? Uy, nawala na akong gana mukha og cake. Rame. Darang nagkuha sa cake, bro. Dara oh. Ikot. Dara oh. Klaro kayo na oh. Si Dudot. Si Dudot? Niyo na kailan niyo dra oh. Si Dudot niyo dra oh. Okay. Sure ka nga si Dudot ang nagkuha sa cake? Unsay sure? Sure kaayo. Tanawa oh. Dudot na oh. Nailama oh. Oh, klaro ang lama oh. Hindi? Pataka naman ka, dili man na chocolate man to yung muhang cake. Ha? Chocolate dito kong cake? Unsa din eh? Dili man chocolate ang ikaw pangkiban. Ha? Pangki? Pangki gid madili cake. Sam, siya pataka rin ka pasangil. Baka saban ka sa mama ana. Ay, pataka. Day. Dancing with the beat with DJ Glenn on the mix.
Kol, ay pataka!